Mga anak, patapok ta mo. Kay patrinihon ta mo na anang naay akong nakita nga nakadaog sa Olympic. Unsa man ang Olympic, ma? Kanang Olympic, sport na siya. Sports? Tesa, unya maunsa man namong buhaton na nama? Kamong duha ba? Paghilom sa mong duha ba? Hulato na to kung sa isulti ni mama kay mauna atong buhaton. Sunda ko ninyo, kay aron ta, mutrinita para sa Olympic. Sige, sige. Atong trainingon, magkapyot-kapyot lang. Bisag tagtulo-tulo mo, kamong tulo. Kapoy po ani, oy! Kapyot! Pwede din sa Olympic. Kay aron makadaog ta sa Olympic. Sige. Ka-apply ta. Ayun lang mo reklamo ba? Sige, kapyot! Hey! One! One, Ano ba? two, hinayag lihok. Sige, pas-pas. Three. Di na kaya ba? Sige, humana. Ikaw na pod, ikaw. Ako na pod. Oh, ikaw na pod, nak. Mao na ni ang Olympic. One, Kapuya ka ba? Unsa pa ni ba? three. Oh. Dahan-dahan. Kapoy! Ikaw naman. Kapoy ba sa Olympic, ay? Kaya kay oy. Apoy, uy, dili lalim. One, two. Abi ka po yan ah. Di O magwantag sige, ya. nanaputay trine. Unsa man na? Kadaghang buya ay. Kapuya. Sapod. Ang muyan sapod. Kapuya di ani mo apil Olympic, oy, sige. Olympic, oy. Apil matag. Kapoy kay dumbbell ganito sa kagatos ra. Kano Push up yan, pod. Ginoo. Asa man ta mag-push up ani ma? O dito na sa patag. Wala ka mga matay na tani. Dali mo dire. O dire, ikaw. Marke dire. What? Ari ka marke. Unsa man push up dire? Oh, Push up push mi dire. up. Bato Oh. man ni ma. Dali. Alam. Ikaw dire Mga ka. palot among tuhod ani ron. Ikaw dire. Ikaw marke dire. Ako. Guyo dire. Ikaw pod. Dire. Wing. Nisuta man di ani mo impil Olympic Sige, day no? sige. Ah. Sige, sugod na mo. Pag-push up mo, og 1 to 100. Sige, abante. 10, 8, 9. Grabe ka po yan ah. 10 11 12 13 96 Kita sa mukha eh. 97 98 Marke, isa pa. Nganong dali kang nahuman? Nahabilin imong lubot, dili mao imong push up. 100 adili ni bao ni kuha ni ay kapuya po na ni ay Mao ding nay. bantog lang dali kay kanahuman wa di kay klaro di ay ginuang naman eh undagon ka ni oy Kapoy kay ay. Magpadayon ta. Padayuno na to ato ang trine. Unsa man na ipay? Imo man pag-push up ng mga bata. Ako ni silang paapilon sa Olympic. Kay naay dagkog premyo. Tag 10 million. 10 million. Papawa na sila diha kay ako push up. Ay, sabar diha di ko ay, di magay kakawrot sa imong hinukad. Sus, itaw, mabugat magay kag mangutot.